Muy kilay ka na ni kumibani na dawan God laton kalaka, dawan God kupiapit kalaka, dawan God padin kalaka. Dawan God blessing kamana ni kumibani wam plabilara, family kam tilara, lupiam na ni tilara, marit kam tilara, bago sin lamam ra iwi upli ka kumibani tilara kanya. Nawas awan ka pain kila na. Mana ni kumibani wal dawan bila pain kila baula. Diara silpi kumay sewas. Bila nalika diara tara sa kunatay batita, mana ni kumibani na diara silpi kumay. Muy kila ni yawan na ni balas time ka na nila di mais. Bam napasilpal Efesus unban wag kataya sapti ka 5 verse ka 16 ka. Clear paliwanay sisa. Piwa bilis mapapainos mo sa yuwanan na sa walang kans. Mungkin kinani amang damrawas manani painos ma nakisat siknis na ni Ailal Barama kontribani na nakiwarbin ka na ni tas banikban ka na ni pararibin ka na ni mungkin ka Ailal takansa. Naiwa wait na may rin kupya bakar na takansa. Naiwa plabatawan bilawalan daw kas. Naiwa wang matiada na ni ba? Papa mama bilawalas. Naiwa upla batawan bilas malkan kawa. Wali brindaw ka sumkulay ka. Bible ba pain para mo na isiba matul barok kata sapti ka 24 bors ka ng 3 winay ka na. Disciple na ni Jesus na mga kamiwala within balaya banah ikabiya baha within balaya kay na sain ka ni balukyan. Ba Jesus Christ baha ansi kayaba disciple na nila within balaya sain kalukyan. Mun kilay ka dira ilal bara batilara kau dira kum manyang kumibani wan ko pero kaya basika. Upla Ailal bara kagyan. Within ay nina baki. Within ang ibang mensay. Wisi balbia. Kuna baha kumisi. Yung ni bara kasakluk kaya pes. Kunin kira ni Ailal. Prapit kunin kira ni Ailal. Kumi. Bani na kunin wan mo na yadong kira within na niya sa atay sabi. Kuna dawan bila bait na niwal mo isa. Kuna tila rawala kung bara basin. No api wa katawa kung kabiyaw. Mananay wa pain kay kis matawan kambila rawang bila. Church kambila rawang kilay ka. Upla dawan bila walang daw kras. No asmal kan ka ba? Upla walang daw kras ka tama. Kunay wa dawan napakan ka na ismal kan ka ba? Dawan bila na. Walang daw kras ta kansa. Nay wa upla ba? Selpay na karabama ni wayawan sa. Kung atas barat rabil tara ko maula ba si kamas kilay ka? Man yang raya kina. Paskan kadawan ka ba? Matawula. Ang yawan na nili ka ridia piasa. Yawan na ni babila kay krasa. Bara no api wa katawa kupli ka na ni ba? Dawan dia no arada yaban kan ba? Arkwad la kumatay. Maharit kawad labak kusok isa kan la kabribya kan lisam ratara kung maulaw lintas ba. Sa punupla na ni ba noas man kan kawarawalgas. Noa lawas katikan noa bakit kul kimakuan ko na lisam ratara ba. Liya ko din karabalan. Baka try darawalan ni pinamistika. Naiwana pa kan ni basisa. Jesus Christ to kiras malkisa. King na ni king kadawan na ni dawan kaulaw ni kirawan sa malkisa. Within 2024 man kanina tanira. Bibi sirpi kung bako balan. Bibi sirpi bako. Simpatya kan kahapon kan uplabi kaya politika. Sa kunan nawas ni kamang kini kabili silpi bako ba king na ni king kadawan na ni dawan karni katara wala wala sa nensan na ni sud bahakay biya upla ba bahakay biya ba sina ni biya na pa ni sina biya sa mo kilay kranay mo sa yaw na ni wan baby kay ko wan marik kawal wan look na ni ko wan wat la bila wan family ko wan la mari ko ka ni wan lakon la kara kupya kumi na dawan bila na ay si kay ki pana mo kilay ka sure lakay wala sa kunupla wa kupya karna takan sa kupla lukan ka ba karna takan sa naiwa dawan bila mawalan daw ko sa takan sa upla nawas piwala mo kilay ka time ka diman ba yawan na ni ba dawan dapli kaya ani wina yawan na ni kawan sa kakadawan rawi palit ta kaya sa kuna naiwa piwala mo kilay ka man ni pain kay kisma upla ba dawan bila walan daw kras dawan dapli kam daw kras dawan rabin daw kras bam na saur ka la kawai lal takan sa bamit ka naiwa Jesus Christ bal ay talyalay kan ba gusto ni naman yan mukina bahala lukas sa kansa naiwa ay sa yapti na nakralaya tagi sa ilok ka na nilukya kan lupa na ni ba yabal saura yung pag-isang kilo tas ba na iprana waluwi wa isa sa kunabila nulban na ay makan kaya sa makilay ka bamit ta si kanaiwa magwarbing kawalis ma tas balikban kawalis ma siknis na ni sat kawalis ma kuna mo kilay kaya wan ko piya karna taki wanu bli ka ni sa aman wanu bli ka mis barakay kaya wanu bli ka lati ba wanu bli ka saura wiya sa kuna wanu bli ka kum to suat la baldas barawin kay ti pura suni may sa ni krayaba yan kawan si skarapusa kuna bahana nila saura wiya bahana nila diara bila saura na nila bahana wan si skarapusa mo kilay ka bamit ta aman palidam rawal nay wadawan na ulasa yaw na ni kumibani wan kupya na nila rini bri kaya sa king na ni king kadawan na ni dawan kabal jawal praway last palisa ani upli katawan biriras ba wan mo ni kakra wan lakad kakra wan papi kakra wan lumpia kakra wan marit kakra o yapong
Wanwat labila na bara, batawan brinas ka ka. Turi rate na uya, kanting na ni king kadawan na nilawan ka ba. Lakon pali kay kisupla sutra. Upla kum sinti ubewan ka sa kuna. Yawan na ni bahaman si kasalwan kubiyawin. Tiwan, laka, likyaw na. Naiwasetan banak ka, kumnak ka, wala rawar ta kisa. Yon na ni buwansak itikan ka alugya. Sa kuna Jesus Christ balansa, prilakawan ka. Jesus Christ balansa, kupya kumilakawan ka. Jesus Christ balansa, manyang na, pahaliwan mo na. Manyang na, kupya kumilakawan ka. Naiwatar bay wan laka bara wan church ni wat labilara. Naiwatar bay wan laka bara wan labilara. Naiwa manit kam la trabil bara. Naiwa war kam please ka. Naiwa war ka apus ma ba. Naiwa dia kung si manapus ma wan labilara dia piaya kra apus ma. Kuna dawan kumbara sa manyang ra permission mo na. Please pay ko rawan riwaya. Ang bahatawan ka man ralul ki may sugapya. Manwiting wal raya man kaya rawais ma. Man papigu magkakalas baka. Wal kilay kayawan ang iya ka na piyasa. Man natas bawin ang piyasa ma. Janul magwak ka tayo sapti ka 15 balls ka 16 na parang paliwan na isisa. Tas baba man ramis ba may kigya. Upla man ralay ka may kigya ka ka. Naman pali kaiks. Kan man natas bawin ang piyasa ma. Man bawa habi may sakan sa. Mung kilay ka, naiwa nam kira laya takiba, naiwa man kira inis ma, naiwa man kira diara sahat na di ba man para takisa. Kuna man ramay niyawas na manyakan na piyas ma, an manyakan, dawan mawan karabuhes ma. Sa kuna yakan na piyas matangka sa Jesus Christ, mamduk yang rapat daw kan. Jesus Christ manduk yang rapat puruan dus nila. Ay talya ko di kira leka. Dus ni tana batwilkan, upla buy saura tulkan, yawal lalaya tulkan, upla buy mawan tera wipan, upla buy kwal kan ay kan, upla buy dus nila sabat, upla buy bahti kulkan, ray tidak bupan puruan. Sa kuna yuyong para klibuan. Anuitin pramisuan mo na, janun balwak ka, tasapti ka putin, praisi ka ex. Kupyang trabil takibri para gadra ka sa klukan, yang rasin ka sa kluk sunutin pila. Ay si kiwat lara, please na nailal lang kaya baraw. At bahalay mara, mananay si bara ka ma. Apokalipsis sulban wak kata sapti ka 21 bors ka na 3 minay kanra. Baha please ka magyaray sisa. Baha please ka inan kapo, sari la kapo. Baha please ka ramang kilay ka kupya kriwan la kapo. Purura apo, siklis kung sinapo. Baha please karalika, laton laka, kupya kumilaka, mungkilay ka, baha man kami. Sa kunanay mo baha please karawala ka kama Jesus Christ labri ayas mamanting kambako. So kisasakri kambako. Jesus Christ al kayas ma. Bibi kam lupa na niwaldawan watla please. Marit kam waldawan watla please. Upli kam na niwalaton la karius. Mami kam pupi kam binawal so hamatiana na ni. Naiwa batas babrin ka na ni dapat man tawag mga katas ba naipra na walubyaw sa Bible bila. Matulban wak kata sapti ka 24 bors ka na ni 35 rakais. Tas ba na ay pranawalubya ko na bila na diulban na nisa. Ay makan kaya sabam na. Muh kinani, wandarawali kaya sa naiwat yan ka na nina. Time sa urat akan sa muh kinani. Bay milaysan ka na right sa. Uplaraturi right bawya sa muh kinani. Awar ka baldi man sa manyang na. Luki kaya. Diyaw la, dawan mapara buwi sa kakakaw. Ban krewanan dawan rawin mo ni paging takras. Wan mo din na diwal paging takras. Dawan napakan karani. Ani-ani na tao kimadawan bilas magiging krapilas kra. Ay bibi kalupira ni wal panis takit tao sa. Manyang wan raya ka na siya. Yawan na si ka Jesus Christ tahya mana sa. Mam na Jesus ba? Ay disciple ka na ni Rawin. Adar yaban with smalks. Yang bili na. Kiyam kabahan nila. Tisay sibahan nila. Nahabila na. Smalkan kaya sa. Ani ubli ka nakapila na kasakluki. Ay tabitakan ka ba? So kisakan na ka ba? Bitindoy ka na po na. Ya! Pahabila na kasaklugras. Dahabila na ban kung kuya ka ka. Ito ka tiwa na wala. Janun ba mong kata sapti ka one boss ka na ni. Lem balay si Christ mo pilay ka. Jesus Christ within dukyara Israel kiyam ka na dukyara ba sa kuna. Within na nabuhi duspring na sa awanikan. Sa kuna yaya within na kasaklukan. Yaya within na brinna ni barakar ni kayaman sa gatluk ka na limakan kaya. Manyang nagatluk pero niwan kulkan si. Jesus Christ sa Italia baksik diwan sa kan. Jesus Christ sa Italia bak clear wan sa kan. Yawan na ni banyak ka na piyasa. Yawan na ni dawan kong bisa. Manyang magkilay ka. Naiwan ng kralay takinami winis makaka. Yakan sa damrawal para mamukam. Manlam karani manduk yang ramai ay pura sunisa. Ang kaupain ba si ka Jesus Christ manuwal sa. Nam kralaya na kipraise ka lay kang bakaikan. Na kipraise ka pato ako ng bamaykikan. Ang naiwa. Dawan man ralamton ba bisa nahabilaw ka na kumanda ay lupya. Blikan ba dukya naman ramay ay sisa. Ang clear paliparang ba yung isa naiwal baya. Wait na naman ramay ay sina. Mungkin kilay lang ni dawan replika yawan na yupla mystic yawan na yupla ba sawara kila sa makina kuna Jesus Christ ba yawan na ni dukyara ba palipruan ba naiwa man yang mit na dawan dia daw kay wan balki daw siya yawan na misin yung dawan mawan karawin bubya para garawi ayapo kanya sa kuranaywa sila kwatra hospital bila yabal ra mungkin kilay ga dawan bila na smalkma upla ni kabrina ni tiar ka na ni raw na nilawin mo likap ko yaman kamahamanan ti words sa Matthew bagong kata sapti ka 24 verse ka ng 31
ay si kay kyo mabarawan ay si sa Matthew mga katay sa pika 25 balls ka ng 31 winay kan ra sinsa to na si sa nahabila na naiwa Jesus Christ ay santur ka ng bay makiyaw na uplabay tan kami lides ko na munti na yuwa na palitingan sa yara baray ko yuwan na tingki may gusto na nahabila kumibani walram na dawan pa yung kinayam ni may ay mawala ra isang kapain tila daw kan kaya manani kumibani ra nahabala sa isang kakabya kaya nakiya isang kadaw kan kaya tingki palitawan ko siya laka manani kumibani wang kadawan prinsip kadawan parin kalaka wang planila ay sa kakabya Jesus name. Amen.